What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, another occasions vlog. Katog gihapon niya akong giadto sa Cyrus, katong Cyrus. So ako naagyan gahapon kay na sila'y new arrival nga sapatos. So let's usap sa now settings. So okay na. So na daw sila new nakita na gapon nga na sila new arrival nga sapatos. So ako atuon karon so mao ra gyapon to tong atuon. Og na sila new arrival ipakita ra gyapon ako nyo ang price ag ang ang condition. So ganina ron ta ko mga 3 PM mag-vlog. So nakatulog man ko kay gaulan pud ganina. So karon medyo dili na ulan. And okay nang weather. So maka-vlog na ta karon. So let's go there para atong tanawon. So base nakabantay mo mga idol nga sa kada okay shows nga akong atuon dili kayo ko mupalit. Na duha ka rason mga idol maong dili ko makapetog sapatos. Usa kay ang akong maganan nga sapatos kay dako nga size. Then ikaduha kay way budget. So let's go there. Ato i-check kung nag-new arrival bigit sila kay gapon. Nakita man ako nga wala na sila kuan, wala na sila display bitaw. Murag na sila gipang butang nga bag-o. Basin natay maganahan dito. And let's go. So basin na mo'y plano mga idol. So dili na nako make sure ninyo nga last video mo guna ko kay 500 below ra ang ilang mga sapatos. Huwag siya kaabot sa 500. So karon dili na ko sure ninyo kung napabadyoy wala kaabot 500 nga price kay syempre basta new arrival expected yun na siya nga mahal. So ipakita lang ako ninyo niya ang updates kung napa ba sila yung mga baratong nga sapatos kay basig nasa tayo makitan. Kaya ako mong gipangita nga sapatos kay Air Force 1 mugi nang gipangita nga sapatos Air Force 1 or kuan or Jordan 3, Jordan 11 mugi na itong gipangita. So lisod yung kinapangitaon diri sa Cebu kasagaran makitaan ra na siya sa Manila. So happy na ta maabot na nakita na ako ilang kuan. So na nako silang store. So murag nag new arrival jud sila. So dara. So muni mga idol. So new arrival jud sila. So it means mahal gini siya basta new arrival. So let's go in. So mo nila mga new arrival nga sapatos. So sunod i-vlog din ron kay wala sila nagpa-music dili ta mga copyright. Yeah. So nag-new arrival na sila diri mga idol basi natay makitaan nga sapatos. Akong ipangita mo nga sapatos kay Air Force 1, Jordan 11 or Jordan 3 nga size 7. Kasagaran magud na akong nakitaan sa mga ukay-ukayan manggod kay dagko siya size which is American size basta ukay American size yun na siya. So pakita na ko yung montage then patagsa-tagsaon ako size ug ang price basin makita tag barato makapalita. So na sila Air Force 1. Wala siya na Air Force 1 pero kaso murag pambabay. Kon siya. Mid cut siya. Size 7. Size 7 price. Ana siya gamay nga damage yung heel mga idol. So 1,000 to 80. So 1,280. So ang ganan man ni palitan lang kamanalay palit kay nangita ko Air Force 1 pero dili high cut man siya. So na sila Adidas nga bounce alpha bounce ano siya dako siya size. So price is 1580
Iya size 10 and a half. 10 and a half yung size. New Balance, New Balance 880 size 8.5, 880. So mga new arrival, mga good condition pa jud kaayo. So na ko nakita andiri nga pang basket. Kung kisa tiga na pang basket, pila ko gamay ni sa akong tiil. Kani siya. Mo siya pang bata. 980. 980. So ayan, 980. Size is 6.5. Size 6.5. So katong mga gagmayon og tiil. So gamay lang kuwang size 7 na ni siya. Dili na masigo na to. Kung size 7 pa ni siya man itong paliton. Kani kaso 6.5. Affordable ra 980. So mao na to mga idol, thank you so much for watching this video, and don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa akong video. So wala kayo na ko mapakita tanan mga idol kay grabe daghan kay tao, nagsiot ng mga tao. No arrival gid sila mga idol. So kung og na may plano mo ari mga idol, ang katong mga price nga akong gipakita basin dili pa na siya ma-okay kani nga katong store kay kwanto sila na sila code. So palitan pa atong last video nako katong 500 below, nasa ubos ka ng video nako sa mo gyapon nga store, same store. So mo to siya nga store, nasa like code. So abi nimo og 1,280. So ang price day kay ano na lang 300 kapin, so 400 kapin. So mo na siya mga idol. So thank you so much for watching mga idol, and wala kay sayang, pasensya kung wala kayo nako napakita tanan kay daghan kay mga tao din. Gamay ra pod yang iyanan, kita mo sa montage nga kung magpundo ko dito maglisod jud agi og ang mga tao. Og kamo na ari kung namoy plano mo ari, check out lang ninyo basin na may magustuhan, basin na may ganang paliton. So katong Air Force 1, ganahan mo tong pets Air Force 1 size 7 to siya. So, basin barato to siya kay wala pa man nila gibutang ilahang code wall. So basin igbalik manana mo dito mo barato ra siya. So kung dili pa ti ka idol, subscribe na diha para ma-update ka sa akong mga bagong videos. And thank you so much for watching this video, and bye bye. Kiningit-kit na, pasensya na sa akong naong kay bago pa kong mata. So thank you so much, bye bye.